Samtang namutulog kahoy dito sa Subo, buot kabuton sa Mindanao ang record sa labing daghang kahoy nga matanom sulod lang sa usa ka oras. Si Ben Teshorna adunay detalye. Ben? Mencho, tinguha sa taga Mindanao nga makatanom og sobra sa 4 ka milyon ka kahoy ang sa usa ka oras aron malabon ang record sa India. Gitakda karong September 26 ang Revolution Greening Mindanao alang sa pagtanom sa mga kahoy lubog Mindanao sulod sa 9,200 hectares na duna. Ipaabot nga apilan kini sa 230,000 ka tawo aron mananom og 4,636,000 ka kahoy sulod sa 228 sites. Malabon unya nini ang 1,945,335 trees nga record sa India nga gisalmutan sa 340,200 ka tawo sulod sa 408 locations. Ang Revolution pasiugahan sa Mindanao Development Authority kung Minda. Ato sa chairman sa Minda, Luwalhati Antonino, gibuligan kini sa DNR, Department of Agriculture o DILG. Didasig sa Minda ang mga Mindanaoan sa pagsalmot sa tree planting aron maangkon sa rehiyon ang Guinness World Record. Daan ang programa sa Minda, pinaagi sa Mindanao ang regreening sa 680,815 hectares isip kabahin sa Mindanao 2020 Peace and Development Framework Plan. Alang ni DNR Regional Director Jocelyn Marcos Pragata, pakapin lang ang Guinness Record sa tinuuray nga tinguha alang sa sustainability. Kung makuha sa Mindanao ang record, ikaduha kini nga Guinness Record sa nasod kalabot sa tree planting category. Una na nakuha sa Camarines Sur ang world record sa labing daghang kahoy nga natanom sa usa ka site nitong February 23, 2011. Thank you. Daghang salamat, Ben Teshorna, reporting gikan Davao City.